Hello guys, welcome back to Digong Kanto Boy. Sa atong ikaduha nga episode guys, Polynesian no sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Og salamat sa mga viewers guys no sa atong finale. Kay until now padayon gyapon no ang nag-views ato. Niabot na siya og 1,000 views. Thank you so much og sa mga nag-subscribe ato. Ang niagi guys sa part 1 atong nasayran nga mintras nagkanta guys no ang uyab ni Digong adunay ni Buto. Unsag atong ni Buto guys? Mura man tog tingog sa pusel. Sa manghatoy na hitabo guys oy. Unya atong nasayran guys no gipangita si Digong kay himuon daw ning bouncer sa Osaka adunahang lalaki no. Bouncer guys og 50,000 ang ang sweldo. Og sa makakita niya do na pa yung sweldo nga 10,000. So inana kadakto ang iyang ang bossing ni kuan guys no. O maabot nga bossing ni Digong kung ma-hire man siya. So dito maglangan guys. Ito na paminawon ang sumpay aging this is Digong Kanto Boy part 2. Wako kahimawon sa pangbuhaton para mabalik na ko imong pahiyom kibuhatan akong tanan siya imong mahinom duman ang kasakit nga kihatag niya nimo may magatupong pero basin tagaan ko ni mong hinayon higugmahon tiga karon pero gikapoy na ko kung sa magyoy badol nga nato sulti ko huno lang sa bani walang kayo mga kamay na gagahapon mo ako nga niyang ay! Ginoong ko! Patataraan ako! Ay, ginoong ko! Bay! Ala! Natugay na si Rita! Una to, si, yaw na. Bay! Pagbatay, bay! Ginoong ko! Bay! Kung saan ka? Huwag kami ko? Huwag ka tingali kay kinabuhi ka ba ko na Bay, labla ako rin. Ay ko, tinatawa. Tumasin pa. Si Peggy Bultaon, si Peggy ko na to. Wala pa ako na to, si Rin. Ay, iyan tingali ko. Ang motor nga, ni sirit-tilit pala yun. Hindi na ako itaon. Ilitay ito sa nautay si Digong. Inanang na maapsan ako amata. Inanang na mailhan ako siya. Anak sekadang. Nahutang ka rin gasolina. Tapi usah. Ang tutong bumalik mo. Mga talapan. Ubang ko susto. Kinalawan na niya pagi. Masakit niya gusto. Mubalik lagi hapon. Ito kay wala ka mo lapas. Mubalik mo. Bah! Dede! Ni ana ang atong mga bulldog. Very good. Kumusta na ang mga bulldog? Mission accomplished, Nobleman. Very good! Very good! Sa ato ba, yatap na sila? Nangutanay ko, yatap na ba sila? Pitbull, iigo lang namong gipawanan og bala ang ilang gipuyan. Mao ba? Oo niya, pagkahuman ha, on sa inyong gigigbuhat. Oh, siri din mi. Wa ninyo tanawa? Kuniligdas pa sila nga way kinabuhi? Wa, Pitbull. Oh, come on. Pitbull, imong gikag ang imong 45. Tungod kay naglagot ako. Imo man gitong mong himong armas dili na mo, Pitbull. Lingaw ako ninyo. Pagtik
TikTok kamo. Kamong duha. TikTok. Pitbull, Pitbull. Doberman. Music. Dadagay! Nindiya! Sige pa. Sige pa. Ibudot. Sige pa. Sige pa. Ay, ikaw. Abay, kumusta? Ha? Kumusta? Kuyawan ako eh. Kumusta ka ha? Pakyas ko. Naudag gasolina ang motor nga itong gila. Baba! Digong! Merna. Salamat na nabalik ka pagbuhi. Merna. Gibati kong dakong kabalaka nga tingalig ko si mahitabo ni mo. Ay, kabala ka, Merna. Kung maabot man ang kamatayon, ang saong tawan. Dili ko gusto nga mo ka na mahitabo ni mo. Bisag kung saan pa rin mo pagdili. Pero kung ang kamatayon na mo yung tuol ni mo, huwag makapugong nini. Bay, mayon tag parehas kang ginawa nil baga mayasin pa, probida. Nya, bida, malibar begini yung kamatayon. Oo, tuo, no? Pero tingali pagdasig lang na sa kaugalingon, baiti ko. Nahadlok magod ko. Nga ko mong naabsan to mga tawhana, labing siguro. Pusilon gid kanila. Oo. Siguro, mao ginay may tabo. Doon na gidaw tang mahitabo ni mo. Merna, kung panahon na gini mo, bisa kung saan pa rin, maabot kita. Pero kita, sumagon, dili pa atong panahon. Kaya sa ilang gibuhat, o ginimalas pa ta, nangamatay na ta sa ilang pagpusoy, sa ilang pagpara ko. Ya. Maugyod Mirna. Mami? Mami, pasalamat kita sa Ginoo. Uy nga, wata ba nga igos mga bala? Nay, tanawa, kana mo klaro nga igos bala na, tanawa. Tanawa, ang igos sa bungbong natong plywood na lipis kayo. Awa, Ina, kinsa ka itong mga tawahan na ba yung taon? Hindi na kinahanglan nga ito ipangutana, ha? Baiti ko, klaro naman. Oo. Nagduda ko. Nga ang grupo tong mga tao katong nasuko nga napildi gani. Din gusto ko akong pusilunti kong. Huwag ipaluhod pa magani ka ato. Oo, correct yung ka de. Mausari yung dudahan ako. Kung mao ka na, namiligro ka mo aniti kong. Ay, hadlok na eh. O anong diliin taon, oy, kinabuhi ang nakataya ninyo ng higayon na. Nay, kuhan kining... Maning kamot mi manang bayan, nga dili kami ang mapatay. Digong. Bye. Di ba ka matulog? Dili pa, baiti ko. Tulog lang eh. Nagpaabot ko nila. Ha? Kasi ipabot mo. Tama tao ang gusto mo patay na, Oo, sabay? na siguro pumubalik siya. Pitbull, nandun mi. Siguro nga matuman nga akong mando. Pitbull. Lakaw na ka mo mga bulldog. Nandun na mi, Pitbull. Liwat na ko, liwat na. Unsa gani gusto ni Pitbull? Matuman yung ka na. Matuman! O karon higala sa atong sugilanon nga naguluhan. Digong Kanto Boy.
Pitbull, ando na mi. Siguro nga matuman ng akong mando. Oh, Pitbull. Lakaw na kamo mga bulldog. Ando na mi, Pitbull. Liwat na ko, liwat na. Unsa gani gusto ni Pitbull? Matuman yung ka na. Matuman! Daday! Yes! Doberman! Asa tong mga bulldog? Gusto na nilang matuman ang akong sugo kanila. Mao ba? Gusto kong mayong balita ining gabi una. Thank you, Daday. Thank you. Dili ko gustong mahimo kang katawanan. Pero, Dad, dili ka ako ang mamahimog sentro unya sa investigasyon kung mahitabo ang imong paplano? Pasag di sila nga mahimo kang suspect. Pasag di sila nga ikaw ang mahimong person of interest kung POI. Pero kutubra sila diha. Nga naman, Daday? Sisiyo, rayod kayo. Sisiyo pa kayo ka Doberman. Morag dili pa yung katawgon og Doberman. Pitbull. Angay kang tawgon og Chihuahua. Pitbull. Kinahanglan nga mahinog ng utok mo. Yes, Daday. Kinahanglan nga kamao ka. Antigo kang budiskarte. Nagkasabot ka. Diskarte. Unsaon nimo paghipos ang mga tunok sa imong dalan. Okay. Okay, Daday. Kinahanglan nga makaton ka. Dili kay pulos ka lang, Daddy! Oh, abay? Ba't sabi mag-ibuhat niya? Simple lang kayo ni, tanawa lang. Uy. Kawayan mo na ba? Gimuha ni mo haligi agat bang sa karsada o doon ay pising higot. O imong babagan ang daan, agagyanan. Usap na. Ako lang nang gibuhat ba eh. May katungod mo ni managkayang muhimo ni, di ba? Tungod kay private property man yung napita, inyo man eh. Paingon sa inyong bahay, di ba? Oo, amo di ba? Taon. Amo na hinungdan nga ako nang tinigay mo aron mapugos sa paghunong ang donay sa kinan. O maila na to kung si kinsa man sila. Di ba? Tama ka ba, Digong? Simple lang nga pagi. Aron sa inyo na dili sila magkasyon-sayon o paduol sa inyong bahay. Okay. Tinuod na ba? Pero kanang katapok ba? Unsa man na? Sinako ka nga graba ba? Ako nang gitumpi-tumpi, silbing imong kapasalibdan. Simba ko magkinaon sa manaugaling ang panahon. Ubay-ubay mo na sa kuha ba, ha? O may gitasoon pa? Forfeit ang gitason niya na, nagitumpi-tumpi na ako. Sa makapasalipod ka nimo. Mao ba? Mura karisyon sa pun? Ani daw nga ako magpalabay sa kagabiyon ba? Wapamangkuro ka. Kitang do. Sige, labing mayo, ikaw magigo. Nablatter rin ako sa barangay ba, sa Presintos Police. Ang katong hitabo na to din. Okay, mas mahinoon nga. Hindi mo pa silang investigasyon ba? Baka kinsa unsa tong mga paghitabo din sa pabambusil sa bahay. Lisod pa ng ilon ba? Pero ako nag-report ba? Katong mahitong na itong hitabo sa balibulan. Okay, maayo gihapon. Pero hibaw ka, tungod sa kadaghan nga gaytuman sa mga problema nga gitubang sa mga pulis, labing maayo hindi panadali rin nga masulbad. Kita sa itong kabahin mo tabang lata nga dili ta magsalig sa mga pulis lang. Bay?
Ang mga kaso ba nga bisag nailhan ang suspect pero wa nila matakpi hangtod Oo, kitsa man bay. ang adik-adik na kong aman. Bay digong. Kuan kini. Dakong krimen ang yan ibuhat. Hangtod ka pila na katuig na kabay. Wa pagkatagi justisya ang kamatayon sa kong inaan ulagso. Oh, bay digong. Dili lalay magipuhat sa salbayis ko ang manbay. Kung mahinong-dong ko. Ingon sa magkupo ka nga ako mga ipon ng sa kalagot. Oh, bay. Ingon sa mapuang ko nga makunaw-na. Sa linuog nga puhat sa akong aman. Ang way hunong niyang pagpunog sa akong inaan. Oh, bay. Hangtod ka rin, bay. Pabilin siyang gawas nun. Ug sa kanunay, akong kiampo. Nga dili lang ginunta, magkatagbo pa ang amundan. Oh, mo ba, bay digong? Ako na akong kiampo, bay. Tungod kay nabalaka ko. Nga kung magkakuros man ang mundaan, bin siguro, malimot ako. Nga siya ang ako man. Kung makita na ko, ang iyang pagkasungayan. Bay digong. Hello. Bulldog. Unsa na? Unsa? Unsa wa mo mo dayon? Unsa? May checkpoint? Oh, tipas buglaing agianan. Mga ugob. Ugob. Naunsad the day? Buhatan nga kung gisugo ka ninyo. Inigbalik ninyo dali. Ug dili mo molampos. Dili na kamo mag-TikTok. Kung dili, musod mo sa kahon nga wat na ikinabuhi. Nagkasabot. Bye. Mga ugob. Unsay mga ugob, Dad? Otro kang ugob. Bugo. Dad? Simple ra kayong problema. May checkpoint kuno. Simple. Tipas ug agianan. Adto sa kasadang way checkpoint. Dad? Basta mo balik nga pakyas. Dahil daghang lungag sa layo ning halapad tang kayutaan. Tabunan sila. Gaway kinabuhi. Manang kayang, dili na ako magdugay, muli na ako. Unya, ikaw rang usa? Ay, doon naman bitaw ng amo ng kayang. Ay, ayaw, uy. Dili maayo nga maglakaw ka nga ikaw rang usa. Kadiyot kay akong tawgon si Tikong. Nang, Diya ka una, kay adto na ko si Tikong ha. Nagkuyog man to silang digo nga naa sa may kahoy akasya. Di man layo diris bahay. ako na lang manang. Aw, agion ni mo sila. Oo, manang. Uli na ka? Tikong. Hatod ba? Ha? Hatod? Oo, sige. Ako may hatod. Sige. Uy, hidok ko. Pasalipot, dali. Tikong ano? Uy, dili motor paingon din ako. Hapa ug tago ka mo diha sa tinumping nga sa sige. Dali. Dali na. Oo, Tikong.
Huwag mo barog, ha? Bart, di taga diretso kay kibutangan ug ali ang kabayan ang agyanan. Yay! Tupas sa agyanan. Kinalan makapaduol ta dito sa bahay nga gisugo ni Pitbull. Kinalan matuman na ito ang gisugo na to. Dali! Dili lagi! Dili mo! Ug karon mahigala sa atong sugilanon nga naguluhan. Digong Kanto Boy. Bart, di taga diretso kay kibutangan ug ali ang kabayan ang agyanan. Yay! Tupas sa agyanan. Kinalan makapaduol ta dito sa bahay nga gisugo ni Pitbull. Kinalan matuman na ito ang gisugo na to. Dali! Dili lagi! Dili mo! Lagi na! Unya, usaman, padayon ta. Padayon! Pero, basik mados ko ido ta. Usa! Nga naman! Kena-kena na sila kani. Pasabot na. Nangandam sila. Usa! Ano ikaw ba ito? Nangandam na sila. Uya, mag-usap ta. Dahil sa padayon dito, ha? Di na lang, uy. Saan tayo? Maligro ta. Putok itong ganito ba? Butok ba? Sige. Bright ka na. Mau ka? Balik ka lagi. Maing gabi kanyo, mga brad. Ang tao nagbunit. Din sa inyong tuyo. Kung sa'yo ba? Ay, kasama ba di mo? Bukan ka sa mga oron. Ako mas nalagpunan ako Hindi ba? Bulog. Angkas na bulog. Dali na yun. Angkas na yun. Angkas. Nahapit. Sa ato pa, kato mga tawhana, maugin ang mga tao nga namusil na to. Lain oy mo og ito natural. Huwag yun masipit ang agong pangagpas. Nga mo balik yun sila. Nan karondo digong, kung ingon aning atong kahimtang, di tingali sila mo unong hagtod nga makuha mo. Mao ka na ikong pagdoong. Nang kaya? Nya. Sabi maayo di ba ya? Palamig da, palamig. Kung saan nang palamig ba? Sa refrigerator? Saan? Hikling nga una mo, baiti kong. Kamo ni mananggayang. Ha? Hiklin mo. Ay aasa man mi do. Waba mo'y sarang lain nga dapit nga kabalhinan? Nay, ato tapi kasi tiyo nay, doon na may pabanga dito nay. Kaya nibiyaan matao ng labangan to. Ato lang dito. Wala sige, labing maayo. Labing siguro. Ikaw ginang gidumtan ato tikong. Kaya ikaw man nakapildi sa duwa sa volleyball. Lagi, lisura ning mayo tabdoa eh. Kasama no, ako gitigali ato. Sige, balhin lang una mo. Unya, ikaw ba eh? Ayaw mo kabalaka ka na ako. Ako rin may bao sa kong kaugalingon. Nabalik na ang atong mga bulldog. Excited ako. Nagpaabot sa ilang report. Akong sugat. Pagdali. Oo, dade. Bulldog, unsay na nahitabo ninyo, ha? Hey, pakyas mi, Dumirman.
Nako! Iyayatap mo ni Pitbull! Papapatay mo ni Pitbull! DXDC. Pitbull! Oh, come on. Come on. Nganong napakyas man ka mo? Nakapangandam sila, Pitbull. Pasabtay ko. Giunsa nila sa pagpangandam. Giunsa. Yeah. Paminaw, Pitbull. Salamat sa mong paghatod na ako, Digong. Ayaw pagpasalamat. Angay lang yun nga magpasalamat ko nimo. Kinanasad nga magpagpana ko rin mo. Mahal tagod ka. Salamat, Digong. Tabangin ako kampo. Siyempre, no. Iampo yun ako nga ilayo ka permis kadautan. Salamat, Marna. Og, mas mayo sa na mahibaw ka, Digong. Diligid ko gusto nga may daotang mahitabo nimo. Salamat kayo. Pero, dili na ko kalikayan nga permi kong kulbaan. Nga naman? Naaram ko ka permis iskina sa may kanto. Oo, ang man, mabalhin ko nga mga akong trabaho diya. Na ang akong vulcanizing shop. Mauman gani. Pero, daghang mo bati o kahadlok nimo. Kahadlok? Manong mahadlok man? Isog ka man kuno kaayo. Kapila na sila kakita nga, doon na kay Gikulata. Ang ilan silang mahadlok kung mga busado sila. Pero kung mga buutan silang tao, dili sa angay mahadlok na ako. Di ko. Sige, atara ko. O ikaw, mag-ampi ka. Sa tanang panahon, tungod og alang nimo, di ko. Salamat. Alin ako. Amping. Bye. Bye. Di ko. Dire na lang tati ko. Nay, dari lang ta. Unya ikaw, di lang una ka magpakita dito sa Balibulan, ha? Kay basin og mubalik tong inyong gikaatraso ba? Bitaw sa nay, no? Anak gyudong kay pastilan. Magunsa man lang unya in taong kukungwa na ka. Ayay ka. Ay, nanay, ay. Ay, kabalahan ka na. Hindi pa ako matay. Ay, unsaw na siya noon. Hinoon, dako-dako man eh. Ay, imo magkika pa kong dalunggan ay. Ako lang gihilika pang imong dunggan tungod kay dako man eh. Parehas man eh sa dunggan sa baboy. Ay, yung panaway. Pero nalipay baya ko nga dako kag dunggandong. Ngano man, tungod kay ang mga dagkong dunggan dugay nga mamatay. Bitaw, dugay nga mamatay. Aray, yung sunagay. Agay! Sa marohon, magsusi ko lang. Gusto na, Ginoo. Ay, pangulata ta, babay! Babay, pagilambot nila, pinampil ka! Ayaw, agoy! Kausar mo tikang magkukusog ang kumutawan na, oy! Ay! Brad, babae na imo gikulata og ako giapil. Giapil man ko nimo taon, oy! Pinda, oy! Sir. Husto na, sir. O ikaw, pinapil ka, ha? Miss, kiniibo. Hala! Hala! Pagilambot ang asawa ko ni Di mo kasawa? Natiguhon ta ka. Kilipa!
Lambot nila, pinampil ka! Ayaw, agoy! Ay, kausar mo ti kangkang magkukusog ang kumutawan na, oy. Ay, Brad, babae na imo gikulata og ako giapil. Ay, giapil man ko nimo taon, oy. Pinda, oy. Sir. Sir. Husto na, sir. Ikaw, pinapil ka, ha? Yes, kiniibo. Hala! Hala! Pangilabot ang asawa ko ni... Imo asawa? Natiguhon ta ka, kini? Aray, sakit. Sige, kamang. Tag! Kitsaga, ha? Ito lagi mo kasawa. Kitsaga, huwag ko labot mo, ha? Huwag ko labot mo, huwag kayo labot sa kasawa, ha? Wala labot. Kamang, mangayog pasaylo si mga asawa. Dili ka? Kamang, saman, dili? Ang bukaman ko, sir. Kana, mau na preview ni mo. Sir, kukit sa kamane. Salamat intaon kaayo. Ayaw pasalamat. Nay, di ay, huwag ka kailangan diya, day. Wa man. Si Dugong, kantuboy. Digong, kanto boy. Oh, Unsa naman? Mga ikaw pasaylo si mga asawa o dili? Tubag. luger mo ito ba? Kinig. Sige! Ayaw pa kayo pasaylo, sige! Mga hiro ko pasaylo din. Pasaylo ako, asawa ko. Pasaylo ako. Diha. Maugyot ka. Sige kang pamunog lang nako. Wato, sir. Pasidan ante ka, ha? Ay nag-usba. Sabot. Kabubang mga klases mga tao mo, pagkaswerte nyo nakakita mo sa kahayag sa adlaw. Ha? Hindi mo angay pasanayon ng kalibutan. Sabot mo? Oo, sir. Sa ato pa. Wa gid mo mulampos sa akong gisugo kaninyo. Wagin pitbull. Sorry, Pitbull. Andam na ang lungag nga inyong higdaan. Dadi. Pagbigyan lang una na nato sila. Breaks, unsay buot mong ipasabot? Tagal una nato sila lalaing higayon. Pasalamat mo nga ang bugtong kong anak mihangyo na ko. Kay kunwa pa, ilubong tamong buhi. Salamat, Pitbull. Ayaw mo pasalamat na ko. Bisan ikaw nga liwat na kong maghingos-hingos. At pasalamat di Doberman. Salamat, Doberman. Kasi Bricks. Doberman, salamat. Doberman. At timanan ang imong mga chihuahua. Daddy. Nakapalit ako isdang dayon. Tuloy. Porbida. Lamig ni subaw kay panglasang-lasang mga tao. Uy, ay berda. Malit ka. Pait ko lutoon nun para pamahaw. Unsa ba isda?
Ay, palit kog tiil sa baboy. Mi ana. Adun niya taman ni Udto. Di rin bagi ko baliban. Basta, tiilis babol. Labi na ng kungkong. Basta, labi. Basta. Dahon ko ano. Di ko baliban. Lagi. Ato taman ni Utos bay. Ay, kaya ako sulti ha, Digong, ha? Tikong, tinuod nga nakakitag enkwentro si Digong gabi eh. Di mo kahibaw, anak. Ay, baniog kaayo dito, uy. Nga doon ako ni galati ko si Digong. Bana ko nung nga naman ugog asawa. Tinuod na, di merda, oy. Tatsaksig yung taon ko, oy. Nga nang hilabot man yung taon si Digong, uy. Dili na, oy. Bisan kinsa, makapagilabot, yun. Ilabi na akong makita ni mong babae niya bunugon. O niya, sa may nahitabo. Dumta na si Digong siyang gikulata. Kung magdumot, ipasali ko yun nila, day. Kay kung dili lang sila, siguro o ni Baydigong, adtog sila puntas ilang lumnganan. Tikong. Lagi na sos, tanaw kong Baydigong kami, grabe Murang bunal bitin, kamang-kamang kong bana. Mao ba? Kontra kaya na Baydigong, kanang mga latag bana, asawa, bana mga latag asawa, kontra yung kay na niya. Mao ba? Mao nga, mo na ako nakita, itaw niya day. Kuan magod, sa gamay pagunan siya. Kuan magod, kulatang iyang nanay taon sa iyang tatay. Uy, mao ba day, Tikong? Kanas Baydigong day. Basta magisgotaan ang mga hitabo sa mga igsunog ko ng mga ginikanan. Magkagot ngipon, anak. Kung unya, murang bukaw tao. Ngano day, Tikong? Kanin, kuan maguday. Labikira, rabataon kani mga babae ni. Kini tindiras merkado. Hinayon na nako. Nagtubo na maway ginikanan. Kung nasaksihan tao niya ang gibuhat siya ang amahan ngadto sa iyang inangan ba sa nanay atong nanay ni kuan ba ni nanay ni Digong o sa iyang igsuon ini. Siya rin naluwas mong hitabo Ginoo ko. Ugang tun karon day wap am dakpi ang amahan taon sa linuog nga buhat ini. Hala no. Mga sa akong tan-aw taon ng Baydigong day. Hurot mo tingali ang kadlok ana. Nahurot ang kadlok og ang kaisog mo ay nagpabilin. Tikong. Dong, di anay pamahaw. Ay, ba't yung doong na ko niya, ha? Giagda ka hinoon ng pamahaw, masuko ka. Imo tong lalaki nilaban ni mo, no? Dayabag ka? Imo tong laki! Imo tong kabit! Ayaw yung tao patakag pasangil, oy. Kagabi naman ni mo, boso. Busyo, mauday nga, pasiksi ka pirmi, nga doon na di laban mo. Mauday. Dayabag ka naman, tingnan. Kapabit daw! Mauday nilaban tinumong lalaki, ha? Kay imo ditong kabit! Uy, nabuang ka? Huwag ko mabuhan! Inumda nga nakasabot ko! Anong nilaban to ni mo mga lalaki? Buang ka! Aray! Loko! Naanad ka na lang, Gyud! Sige ka na lang yung panapat na ko! Kuwang Gusto na! Maluoy ka, bosyong! Igo na intaw! Igo sa mong mata! Tagay pag-upino na! Pagdali din na! Kondisyon kayo mo inom na kay kutas kayo mulata taga-sawa nga dunay lalaki. Dili na! Pagdali! Diya ka na nga! Tapalusod ka na ron! Uy, may motosiklo nga niyo nga. Hili-hilayo ka na ko. Uy, may gibunod siya! Pistola! Tagay pag-upino niya. Pagdali din nila. Kondisyon kayo mo inom na kay kutas kayo mulata taga-sawa nga dunay lalaki. Dili na! Pagdali! Diya ka lang nga. Tapalusod ka na ron. Uy, may motorsiklo nga niyo nung. Hili-hilayo ka na ko. Uy, may gibunod siya. Pistola!
Ano ka, no? Susi ko? Puro itupok ang mga tao sa unahan, da? Oh, naris tindahan sa unahan, no? Magdali ko? Pati patay ay, bugha yun. Brad! Ngano na, Brad? Maigi po sil, Brad. Giulog yun, giulog. Patay ay, patay. Hangtod ka ron? Patay gyapon? Karaja. Ang gawag ni Chiko may. Joke ra. Kisali mo, Sel? Katong ko sa gumungulat siya kasawa, busyong. Oh, usa? Yoy, gibadlong naman na. Berbida. Mundo gyapon di ay. Di ka, gain mo nog yapon. Asa sawa? Wa man diri. Di tiga ito mo dool kay kulatado ko to siya nang iyang bana. Ayo ato pa'y baw oray kay luoy sa tao way makabatiman ang patayang lawas. Dog! Hilak manukag maayo hinuod. Walang unta patiya. Ay nako! Karon, wa na siya. Oh, magbali daw! Nakakaiwan na yung mamunog ni mo! Unsa di kong? Di po siya. Puti pataya na eh. Gi-oo mo yun, purbida. Unsa sa? Mula ta sawa. Ibadlo na matuwid di kong. Hala. Dili ka hang mapasagilan anak si Digong? Kaya posible sa tao, nanay. Pero, di sa tigul patay tao sa Digong taon, oy. Tikong, asa ron siya? Huwag may makita. Akong kontakon, bi. Basig doon na sa tao-tao gitrabaho sa vulcanizing shop ba? Basin tuod, no? Niring na yung cellphone. No, saban? Amang tubag? Wa pa man. Hello. Amarna. Salamat ginitubag ka. So, nanawag ka. Diyan ako sa vulcanizing shop. Di ako trabaho. Mao ba? Si Tikong, may gitaho na ako. Saan na yung gitaho? Ihatag niya ang cellphone, di? Parihog? Okay, sige. Tikong, si Digong. Nga naman tadi mo tiki. Sama ka. Hello, bay Digong. Oh, bay Tikong. May tuyo ka? Oh, bay. Pabaon lang ka ba? Katuwag ba ng nangulata kasawa ba? Itong gisumbag sa gilikwan to? Nga ikaw, ni badlong po ka to? Nga naman, sinita po. Pusir ba yoy? Oy, pihal git. Patay. Oo, patay. Ang kuya ba? Itong paso po, siyang kamatayon. Ang ako ba? Itingali, ikay pasangilan. Ikaw rin kay kwentro ato last na taon. Imor ba itong gibudal-budalan? Ang ulatang ko sa uwa taon? DXDC RMN Davao. Ako sa Cristal Dumandan nga taga Malvar, Toril, Davao City. Daghang salamat sa DXTC Fun Day. Gawas nga nalingaw ko sa padula, nakadawat budget ko og 100 pesos via GCash. Tinuod yun di ay nga ang DXTC kasama mo pa sa radyo, kasama pa sa digital. Apil po mo mga kasama og atangi ilang uban pang kalingawan, online man o kahanginan. Tatak RMN. 621 sa radyo mo RMN. Itatak mo na! Ako si Mary Chris Ruby, taga-Paroposa, Talong Simento, nakadawat o 5 ka kilo nga bugas, manok, kaya ng Baguio oil, tigbit, tomato, toyo, kompritos, ricados, jud kayo na nandiyan may paniyutuhan. Salamat kayo RMN, wala ko nagdahong nga mabunutan ko. Salamat kayo, salamat sa Ginoo nga tanong na
bunutan ko. Thank you kaayo RMN Davao. Salamat consistent jud mo ug nagapaminaw jud mi. Thank you kaayo. Ako si Mary Chris Ruby Tatak RMN. Sa radyo mo RMN. Itatak mo na! Ako si Narcisa Pumat Tagpuyo sa Lacandola, Dirom, Davao City. Salamat ko sa DXTC. Bugas, buong nga manok, nga lamas, kumplito dikado, tatak, RMN. Sa radyo mo RMN. Itatak mo na! Ako si Wilbert Silvares, taga Kilometer 15, Tigato, Buhangin, Davao City. Salamat ako sa akong nadagan na ako'y napunutan sa RMN DXTC. Kay kompleto na ang tanan, sobra pa ni kayo sa kanutan ni. Ako na kay Bugas. Daghang salamat sa RMN News. Ano? Ay, nga nang hilabot pa man sa in-town siya ato. Di siya tingulo taon. Himo taos badigong anak taon. Oy, bida wa pa ako kadungog patay ng taos badigong. Oo, hinuon. Bisan ako. Bisan tuod nga, nailhan na siya nga tao nga way kahadlok. Pero naano man na sa permis iskina, si vulcanizing shop. Unya, wa pa man siya kung nakadungog nga. Daog-daog na siyang tao. Wa man na siya nangabusal. Korek lang tanay. Mutabang pa man gani. Unsa naman tikong, ha? Kare, soroy lang bulbulan ay sura ning butanga tam kay nabuhi oy paita. Unya oy basig to ato ditong imong kontra. Kung na dito, kay ko. Ngortar mo ko dito kon. Grabe ha. Mag-referee na sad ka. Nay, anan lang. Tinarong lang trabaho ning ako aday. Di pareha suban ba nga, di mo duwag 5-5. Ay, pagbantay baya dito ha. Basig mabiktima ka ana. Doon na say basig naarabag ni mabusil kung panahon na. Dito magbusado. Dito magbusado pagkatao-tao. Dito sa tabag abusar sa itong isikatao. O matigil tilabot ano na eh. Ano pa silo na nga. Di na ito abusado. Pero bisa na. Karong panahon na kinahanglan nga mag-amping ka. Salamat ka na. Pag-amping ha. Oo, nanay. Dubilman! Nga no, Buldog, ha? Ang usa na itong kauban ba? Ang Buldog, tipi na. Unsa? Unsay tipi na? Ibusil, pero tipi na niya. Wow! Nahibaw na si Pitbull, ani? Wapa, Dubilman, wapa. Kinahanglan nga mahibaw si Daddy aning hitabuah. Daddy! Maupaw ka na. Tinuod ka ba, Iho Breaks? Maunay taho nga akong nadawat, Daddy. Kinsay nagtaho ni mo? Ang usa sa atong Buldog. Adula. Og hati og hinabang ang pamilya. O, Daddy.
ang asawa. Ihatag ning kwarta nga gipadala ni Daday. O, di ba naman? Papagpagdali! Sige, di ba naman? Hari na ko. Kinsa ka? Manang, isugo lang ko manang. Ipatag ko rin Isip sa... Abang na namatay ni mong bana ba? Salamat. Hari na ko, madam. Uy, kwarta. Tabang. Unya, dili magpaila kung kinsa hindi tabang. Tikong gibati og dako ka balak. So sa may bati. Pag-isa ko ni mo, anak. Lips to lips na, Rebel. Ayaw kong. Ay, naunsa naman Yes, akong nako. kahimtang. Uy, niya ang kahimtang sad ni Digong. Tingalig siya yun ang suspek na pagkamatayan ang nibunog sa iyang asawa, no? Lagi na, Nya, lagi na. si Digong magkaang nilatos, anak. Oo, kayo, siya gitahon. Usagin siya ana sa mga suspect ko, Uy, Digong, naipatrol ka nga mi, apo. Oo, ginoo ko. Ang basit sa Digong tayo tuyo ang mga pulis. Hala ni anang mga pulis. And that completes our episode for today, guys. Again, that is part 2 no sa Digong Kanto Boy ang niagi, guys, nga adunay ang nasayra na to, guys, nung anay nihatag og hinabang no sa mama ni Digong ug wala na yung nagpaila. Pero kasayo ta, guys, no kung aha og kinsa ni ang naghatag ani no katuning tag-iya sa kuan, katuning nangita ni Digong, guys, no para himuong kuan bouncer. Wala ko kapamati sa full story, guys, kay taas-taas ba siya no sa last part lang kuno mo nang wala ko ka subaybay gyud kaayo ani. O kinsa mga tong niabot nga pulis, uy. Sinabot pulis. Unsa mga itoy sa mga pulis no niabot man to sa balay nila Digong. Guys, na pasangilan ga si Digong or unsa mga kalihukan ani, guys, no basig ni mga illegal nga ginabuhat no na may pulis sa ilaha. Yan ha baga ni para dakpon or imbestigahan. Munang paday lang kita magsubaybay ani, guys, no para matubag ang atong mga pangutana. So I think that's all for today. Kay busy na yun po, guys. Thank you so much sa inyong pagsubaybay. Until next time.